Gaulan ba gaulan. Kuyawa Gaulan, gaulan. Naskrap. Cuma igo ta. Ay Lord. Gawas sa ato mura magkasuhan. Bikiri na siya, bikiri. Bikiri na siya, oh. Siya. Multi upan. Ang atap yung gaw. Sana lungon? Lungon? What the fuck? Gaway. Mana siya view dire sa akong tambayan dapit. Gaulan, gaulan. Ang lugar. Ako na-capturean kay hatlok ko basig na igot ta basig na ora kilak na sad kilak ta sa dalugdog. Okay, bye bye na.